Pas in town mi, giulan pa jud mi. Na mga chicks oh. Hanggang pas ni taon sa among uma kay kuan. Magtanamig mais, kugyan kay imong akong mga kauban. Ay, tara nagbit eh. Sangit, asa man to? Asa na wala man. So naman. Nawa na Dennis? Pag-hi pod mo oy. Pag-hi mo bo. Mga chicks. Ari ko magtanam og kuan kanang luy. Ari.